Asa man ning banaha eh. Kung may pagpakabana sa ning Valentine's, wala man lang tagi digidit. So man dagang kwarta o atong bana di tayo ko baon. Asa ka tong kuangat to. Ay, makahiubos. Uy, dali ba? Happy Valentine's! Happy Valentine's. Muto tong kwarta na kung gihatag ninyo. Okay na. Igi padala na ko sa kung kuan agaw kay nag-dialysis daw siya. Ako'y balak ba? Sa man. Kay syempre bugal-bugalon man jud ta ng mga pagkatao. Adto si imong amo dito ba si Ising. Ano man? Na siya dito uy hinuktok sa balay. Gani no, i-blindfold siya. Atik-atik ba na siyang bana ni. Ina lang na. Huy, Ising si imo ning bana ana ha i-blindfold siya unya. Anya Ato sa Memorial Park. Nagagbulak dito. memorial may patay. Kuha ka diha. Sige na, ako bahala. Manghinaw ko di ko manglabot ana basig makoy dami ana. Sige, damay. Sige na. Ina ha, mag-atang ko dito sa Memorial. I-blindfold ha. Sige Bak aka na. paklaya lang. Sige. Teka ha, damay na pagkuhan. Madam, Sana pod. huy Valentine's karon ba? Valentine's kabalo kay ko mo nag-uul ko kay ang bana oji pagkabana. Ayo pag isultik patapos. Ngabit ta putong tuwa na Chat siya sa ko, nag-chat siya sa ko ah. Surprise daw ka. Sure eh. Gikilig Dili na siya ikaw, gisugo ka niya dali. Asa naman po? Dali ba tara, sabay ta tara. Dali sabay. Amin na. Dali. Piyong. Piyong ba? Ano siya? Kung ano siya ka, dili daw kay gusto. Surtihan mo madam Uy, uy. nag-ugani kuno kay wala gyud nagpakabana akong bana na. Ingon di sa imo ha. Ang bola ko bala ko surprise daan naman siya nga ay lagsaba ni ising ha nga nana. Uy, blindfold. Ala nga siya, blindfold daw ta ka. Ano naman po na yung mga surprise ka na dyan akong bana po. At least pa dili ka makuan niya. Sige na. Dili. Actually, taga-tuig mo yun na ginahimo. Abi ko nakalimutan niya karon no. Yan ni mo madam uni pa ka. Salamat. Abi yun ako nahiyo. Ganina mo naluya jud banto brand jaji kapalit ang luya. At least 'di ba sa Valentine's Day dili na ka mag-iug sana all 'di ba? Puspos biya ka ganin nag sana all. Gani. At least ikaw mo sana all karon. Niliray na laig na hindi mo kiligan ay. Para magtambubukag. Sige na madam. Asa man ta? Dali, alam ko siya surprise. Sa man Padali ba? Uy, sig pangutan na. Ha? Excited na ka madam? Ayaw ka shock ko, kasi mo shock ko po niyo. Asa dito? Asa man ta? Ah naman siya, hotel, maguro to yung giingon, hotel. Hotel daw. Ay, kabalo ko na Sige. sa Davao na dapit na hotel. Sige na, tara Marco na. Polo. Tara, manakay na, tara na. Asa mo? Asa mo siya? Hinay ha, pag may step. Kuan ha, sige. Excited Op. ako. Asa man? Tikang pataas, patikang kay hotel na o kana, kay taas kay floor. Tikang nga po. Andiyan akong bana ba? Ika, di ka taas, taas. Pakilig-kilig. O ana, sige, tapos Good morning, ma'am. Ay, isa mo na. front desk. Mga familiar ang Front desk na, uy, Good marami. morning, paano? Uy, naglagot. Ano sa iyo? Front desk man na siya. Kung tayo mahuyung ang kabuang na yan, hindi na sa una. Sa una po. Ma'am, higda lang ta diri, ma'am. Higdaan. Massage ko. Higda lang ta, ma'am. Asa mo? Tiri. Ah, lingkod, ma'am. Lingkod. Higda, ma'am. Higda, ma'am. Bungga ilang kuan diri no, bungga ilang concept sa ilang hotel kay kanang nature. Ang carpet namo kay ano dyan na siya, kanang artificial grass. Sige na. Para ma-massage ka, ma'am. Higda lang, ma'am, ha. Anak, ma'am. Gusto kayo massage, ma'am? Okay. Kasi mo na nag-isig istorya. Gusto ka numi. Asa naman to? Asa naman akong bana? Gusto kang flower, ma'am? Oh. Ang bana na akong hatagan na para ano ka ng sweet. Akong bana. Ketchup lang, ma'am, ha? Massage ka namin, ma'am. Ay, okay na. Ay, na ikaw yung massage. Okay lang, ma'am. bana. Siya Okay. flower. Padulong naman yung bana, ma'am. Tawagan ako. Wait lang, ma'am, ha? Bana. Straight ang kamot. Straight ang kamot. Katulan yung higdaan. Parang Carpet na, ma'am. Carpet. Mahalo na carpet. sure ha. Sa lumi. Oh, madam, kadila madam.
mag-check sa ako diri madam. Tawagan akong banabi. Salumi. Oh madam. Dili na ba? Asa naman akong bana? Surprise kita undo ano siya. Uy, Surprise. tatawagan sa nako madam ha. High blood ako niya ha. Tatawagan sa nako. Higda ako ni diri. Apis. Buang. Dili ako comfortable. Wala aircon ng hotel. Kadali lang madam. Wala aircon ng hotel. Hello sir. Sir, asa na daw? Salome! Sir? Salumi. Madam, kadali lang. Asa naman Hello, siya? Sir. Padulong na siya. Asa na ba? Wala sa kadali lang, padulong na. Sig padulong. Madam, Awa. okay ra ka diha? Tanggalan I-feel ang- ang fresh air. Tanggalan na yung black blindfold. Na. Ma'am, okay rang hangin, ma'am. Kisa man ning tingog, burog ting familiar gyud. Okay rang hangin, ma'am. Kusugan ako electric fan. Kisa ning tingog. Ah, kusog ang electric fan, ma'am, na. Salumi. Tanggalan yung blindfold eh. Kaya man, di mo tanggalon, madam. Surprise! Asa man ni? Hala sa sementeryo man ni. Surprise! Kasa lagi ko na ni. Isugok ko na niya, madam. Bayaran ko niya. Magpura kong abot dire ay kay feel kani oh. Ano ka pod? Kanya. Yaman ang plano, madam. Nako gidua friend ako, akong gitaga ang bulak. Madam, ang yatag pag-isip kay bulak pag sa patay, madam. Kasi magtuyo sa kapatay na. Ikaw nag-ano no? Siya nagplano. Siya. Siya, madam, siya. Nakita rin ako gi-blindfold kaniya. Bantay ka ha? Bantay ka. Wala kay sweldo karong bulana. Wala kay sweldo karong bulana kay gilan. Ano ka gana, dili ko nimo damayon. Kaya natin ka na ay nagtiyo sa istorya ana niya. Kanana siya mga plano gid sa kuha. Kabalo Ano siya istorya sa pagka- kanina. Di ba gisugom ako nimo kagina pa itong bitsin. Oh. Nandawag man siya kaganin dadto niya, ano siya nga sa bayon do. Duha ka bulan ka walay sweldo karon. Duha ka bulan ka walay sweldo tungod sa imong gihimo sa kuha. Lagi kasi pa man ko na akong bana ang mukuan yan inanaon ko nimo. Bantay Alam, ka duha ka bulan. Pasak papaminaw sa ko ba? Alam ko siya, Oh. madam nga. I-surprise daw ka para makabalos daw siya. Oh, nganong hindi ko alam kung gaano sa iya. Alam ako nga dili ta ko niya damayon, nadamay Karon kay nadamay ka kay wala kay sweldo duha ka bulan. Ni reason Tagam. ni O dili po ko mo trabaho hawa kung ano, i-report ta ka sa dole, ganun man. Ikaw man gud pa buanga ka ba? Nadamay na noon ko tawa, wala ko sweldo duha ka bulan. Tagam nimo. Si tagam nimo, ingon yung makagawin na nga kon. Plano ka ba niya palpak niya ako madamay. At least ako pa. Tagumpay. Tagam. Bayarin ni. Bayarin Pila man na? 250 na bayot, cash on delivery na day. Kung sige bayaran ako. Importante, wa kay sweldo. Sweldoy ko bayot. Bala ka dara. Kung buwanga ka ba, makabalos kung buwanga ka, naong yung pakay na. Suldihi ko ba, suldihi ko ba, suldihi ko ba? Suldihi ko ba na? Bayin ka bulak ang buka ka. Buwanga ka na. Kami damayon ko naman sa kabuang niya. Saan mo na ako nagdo ka bulan karon? Ako sa balay. Gani may bugas, buwanga ka? Bro. Ikaw, awa. Palayas ano nito ito eh, pwede ko sweldo. Hindi ko pala phone anak. Libre na lang ko ng saging ha. Buwanga ka, ikaw. Uto-uto man to, mauto-uto ra to nimo. Pag sorry lang dito, panuktok yung balay, ang panori. Uto nila ito, maro po kayo ito day, mangtas po kayo ito. So, kapugo at tumayuta to. Ikaw, sala, biya ni mo, di ba na ako, biya ako labot mo At least nalipay ta, di ba nalipay ka? Oh, ano importante nalipay ta. Kabalos ka, pero kung sweldo ba, do ka bulan. Dili pa rin nagitag maruya o magyaw-yaw pa ka. Ang sweldo do ka bulan, may kasi papaitan ka isa ka balding maruya, pwede nito. Pag sorry ka dito, maulian naman to. Sorry. Eh nga, kung ano yung kay pangutok, pareha mo bugo. Bugo ka kay mali yung successful lang yung plano pero mali mong kuan. Kapag tayo nalipay ta. Oh. Inilipon niya kung sweldo do ka bulan, saan man to? Tapos, di dala kayo mag-date pa ko. Napang ka-date ron. O niya, duwa, dali na ko balay. Ha? Date ko sa kumbana. Nakay ba na? Naku iya bayot, sure di at day. Excuse me, makita ka sa kumbana, kayo yung ka Diyos ko Lord. Dali yung patol ni mo. Koreano kumbana. Koreano ilong di uy. Ano nga siyo? Ano? Ay kung ilaray ba kay nitibo to day, laro ko ni mo Koreano. Ilong. Namtay Koreano nga itong kaayo. Yaon. Yun na ka? Wala ko na ka. Yari ni daan dito, di ako Ikaw na bayad. Ugma na kong bayad. Ano ka libre yung kunin mo? Ugma na gani nyo. Kaya mag-date pa rin, napakoy, bayad pang lodge. Bali sa 200 yung mga salan. Bayad mi te.
Hi, we are the Biggest Good Vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Lubina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Biggest Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So yung don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.